I've been watching you. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Mga Asyong, may adlaw sa tanan, no? Karong adlaw, matutaron sa ila ungo, Jezreel. Kay nako nang editsun nito, mga akon dali. Taubanan kay silang tanan to nag-birthday. Kaon na sa litso. Litson. Yes, litson ron. Sige, kanto na ta. Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice. Waki. Ligo ka na. Ligo ka dagat. Ligo na. Alright! Ayaw. Happy birthday, Lex. Paibog rin si Pog. Ay, birthday na. Oh, paibog siya. Kitsun ba? Namo, anak. Kalis na yung tiranas, kalis na. Ikaw lang, oto na, oto ha? Kaya, lamig kayo na yun. Ikaw, galawin na. Ha? Mao na si Kalex. Ang kusog bukaon ng pitsog. Tilulot, ano? Tubig tilulot. Yo. Salamat sa iyong pakaon na birthday mo ha. Iba talaga sa nanay pag mag-birthday ah. May ice cream, may lechon pa. Woo! Idol. Mahal na mahal ni Jesus kasi. Tilolot ah. Seryoso ka na tilolot ba? Thank you, tilolot. Grabe naman sila sa baboy ka naman, ito na yung team. Somewhere deep down in my heart. Oh, thank you sa ikay ni mga handa ni birthday ni nanay ha. Salamat kayo, di na ako nakalimutan. Perting busugan ako. Uy! Ano? Balik na ta sa atong lungga. Asyong, araw nakadala kita dito. Inisip sa adlaw sa sayo sa tabon-tabon. Partner. Masupunta ang tao maning kalibutan. Wish. Di dayan-dayan ang sa higmata nga kalanggaman. Asyong. Nga nanagawi. Salamat ha sa pagtanaw sa atong kamay nga kalihukan. O susunod na po. Salamat.